OMN Drama presents Handumanan So Ka Awit. Ano ba daw siyang tawag karon? May kinigo sa kalalaki nga taga Lapu-Lapu City, Cebu. Ang ato matatampo, nagdasingan nga Eric. Usao man na itong gwapa, eh. Nga dili man na ato. Oh, boss, yung panig maato. Kana ba? Kanang nas kumoy dapit ba? Niya ko no ang iyang pangan. Ikaw, gidbay. Mabaho na, eh. Kitang kagalas ng bahisor nga sige kagtabi diha. Bantay ka lang. Dingi, asagod pa diyo, God. Sige na tayo ba ako? Hain ba? Kana ba? Oh, unay ka tayo milingi diri. Hi! Nagkagwapa, gili, abi. Gwapa tuod. Oh, abi pa na ako, di ka interesado. Sige naman lagi kang tanaw ni Mia. Ha? Ka, nasag na nga, honor. Oh, tora ba yay? Bakanti yun. Dali. Oh, sige. Excuse me, miss. Pwedeng mo join? Pwede, miss? Sure. Thank you. Oh, uy, ikaw man lagi ni Mia, di ba? Oo. Kailan lagi ka na ko? Basta mga gwapa, dali kayo na mailhan. Kumisante ka ha? Gamay. Kanindot niya tanaw mo pa yung? Bay. Tingog kuno diya panagsabay. Anya ka. Aw. Ipailaw sa diya yung namo ang among kaugalingon. Uy, ako di si Toto, Mia. O kining hilom mo na akong amigo. Hilom ha, Toto ka. Si Eric ni. Eric. Hi, Nyo. Hi. Hi. Mia, kaditang. Eric. Ano sa man? May tuyo ka? Salamat kay napsantagid ka. Ha? Kaya nga naman. Oh, ikaw rin laging usa. Hain man itong amigo ni mo. May overtime? Uli na ka? Lagi kay gutom na. Ngaon ta? Libre hindi ka? Sure. Sige, asa man ta? Ahem. Hi. Murag na ako iwa may bawin yung duhada. Kamukamon lang kanunay mag-uban. Nawani na puspasing ini, bay. Dali bay, lingkod. Bago pa masamin ang ngaon ni Mia. Mga unta to. Daghan man sining among gi-order. Si Eric ay patuyang lang. Dugayan na itong amigo, bay. Wa may gyud ka makapanglibre na gumayo. Gipaningot ka oh. Ay. Pinahiram pang agtang. Uy, unsa ni? Kamu na? Bay, unsagon ni bay? Kamu na bay? Unya, walang ko ni mo paibaw ani? Karon pa ko gisugot ni Mia, oy. Bosa, mag-celebrate taon niya. Human sa tong duty. Ay, kamu lang bay, oy. Sunod na lang niya ako kuyog ninyo. Makadisturbo niya ako. Bahala ka. Mahinoon. Masuya. Ikaw rin yung usa din sa kwartong imong giabangan? Ako ra. Gamay ra sa ning kwarto, ha? Sa abang kwarto, may duha nga nag-abang. Dali. Lingko diri sa katre. Sorry, ha? Gumot kaayo. Wa pa ko magkapanglimpyo. Hipusan na to ning nagkataginoon, be. Di apag kay mga pilon nun. Ayun na. Ako na lang good, ana. Good. Ali, sabi. Eric, ha? Puyo ba? Para kiss? Mia. Eric, ayaw ba? Mia. Eric. Wa ka duga? Duha na ka, si Mana nga delayed. Eric, kung siyang buhaton. Tingaling mabdus ka. Mapapa na ko ini. Katawa lang kada. What's up, day? Nalipay man ko. I love you, Mia. Magtipo na lang ta na. Unsa? Pero... Ako isa ni mo. Dili ito mo pasagdan sa umabot na tong anak. Maghimutag malipay yung pamilya, Mia. Kompleto na mga gamit ni baby. O nimo pod, sold sa bag. Karon na pang buwan ang imong paabot, no? Kabuotan gid sa kong bana, uy. Ikaw siya excited kaayo. Masa man di ay? Day, inigpanganak ni mo ba? Undang lang trabaho, ha? Kinsa pa yung magbantay ni baby kung parehas tang manarbaho. Unsa? Di ko eh. Kalaay magpundo ubay, ah.
Wa ra ba na sa atong sabot sa una ha? Kay bawo ba agad ka? Wa ko maanad magpundo ubay. Pero luoy man gud ang bata akong lain ang magbantay. Mas maayong gina nga kita mismo ginikanan ang magmatuto sa bata. Aw kung gusto ka, ikay undang. Ha? Good night. Matuog na ta. Tuga na kayo. Mura magbinhod na kayong akong batang, Eric. Ganina pa man naglain ang akong tiyan. Mura ko... ayay. Tuwan na. Bisanting na saan. Tingalig mga anak na ka. Kadip ka na ako mga gamit ha. Mga doon na tayo hospital. Unsa gud ni, Eric? Wa day ni patutuyas imong asawa ang bata? Patutoy man ni Mia ma. Pero kadyot ra. Kuto ba sa niya itong nag-maternity leave siya? Lisod man kung kaayo kaya nagtrabaho siya. O nga, gipaundang na lang bata sa pagpasuso. Kaluoy gud. Akadiyot rang gipatutoy. Na, ako nalay bantay ining bataa. Kaysa muundang kag trabaho, anugon kaayo. Salamat ma. Unsa? Dili ko musugot ay nga mangipon sa imong inahan. Samo kayo na mangipon. What privacy ana? Luoy mo ko kasi Inday. Nga kuhaon na to kada pauli na to. Unya, ibilin na sad kung mo-duty na ta. Aw, ayaw pakigdungan akong oras sa trabaho. Aron makapuli-puli tagbantay sa bata. Makigdungan si kanako eh. Ako man hinuwi mong bantayan. Imbis ang imong anak. Mia. Alin na day. Kaon na. Sa kantin na lang kumukaon kay malate na ko. Layo pa mang oras. Kaon lang sa. Traffic, uy. Ato na ko. Day. Sa muka, uy. Katugon na kaayo ko. Imingaw na ko nimo. Sige, tagkita, mingawon ka. Bi, samok pa katugon ako. Sige na ko. Samok ba? Di nagkapoy. Wa ko sa mood. Di ka kasabot. Kumusta naman ka, bay? Taod-taod nang wa ta magkadungan og shift da. Oh, kumusta mo, Mia? Ha? Unya, Okay naman. oh. Mia ang bata, bay. Hain man ron. Tuwan niya o naani mo? Naana mo. Kay nganom de. Buwag naman ka mo, Mia. Ha? Kay kinsay nag-ingon? Siya. Ang iyang barkada sa akong hibawan. Buwag na kuno mo kay di mo magkasinabot. Unsa? Di na tinuod oy. Wa mi magbuwag. Uy, unsa gudi ay? Na. Bay, kung ako pa'y ikaw, no? Panid-in ang kalib-in ni mo eh. Kay murag. Ay, di na lang yung kumusulti, bay. Kailain kay diri na ko gikan. Bay tuto. Tuwa si Mia sud sa banyo. Magdali ko. Kuhaon ako niyang cellphone sa bag. Ako masahon. Adto ko sa iskina magkuhat. Dungan tagkaon. Love you. Tinuod ka ng isulti sa mga tao nga may lain siya uyab. Kasakit sa kong dugan. Minum naman ang imong cellphone. Ang bina! Hirabtanan ni magbutang, oy! Dugay na mo. Unsa ka diha? Kung wa ka na'y gusto na ako, nga nung wa man kuniupan kahi. Dili kay adto ko sa laing tao mahibaw. Eric! Mo rin bugnaw ka na kay nako. Kamilain ka na di ay. Naunsa ka? Pasagad ba nagpasangil? Ayaw ko pasangil liha. Basta kay kamoy na nilain. Kung wala sa kay gusto na ako, ayaw ko butang-butangi. Kung mao naman lang ganining dili ta magkasinabot, magbuwag ta oy, kapoy. Mia, nagkabuwagin mi ni Mia. O gibilin niya nako ang bata. Kanimo Mia, hinaot pa unta. Nga magbalipayon ka uban sa lalaki nga ibang gibaylo namo sa imong anak. Dinhi na lang kutob, more power sa RMN. Among kaagi gibuhatan og duwa sa radyo ni Mertis Parba Albores ug kapo sa direksyon ni Priscilla Reganas. Kamusap mga hikala, mga sukinti paminaw, kinasigasing kong gidapit sa papala. Sa inyong nakalanlaing kaagi sa kinabuhi. Maayong adlaw kaninyong tanan nga nagpaminaw, karon ining tulumanon kini ang akong suliran.
Ilabi na kaninyo Dr. Rene Obra ug Attorney Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ni ining akong suliran. Tawagan lang ko ninyo sa pangan nga Joy, 24 anyos, taga Kinugitan, Misamis Oriental. Punto medikal kining akong suliran. Kabahin kini sa nahitabo sa akong tuo nga mata. Aron inyong hisabtan, sugdon ko atong second year high school pa lang ko. Ingon ni ini ang mga panghitabo. Pahawama ko sa imong motor ha. Asa na masab ka? May paliton ako sa tindahan para project na mo sa eskwelahan. Kaya nga no, dili mahimo maglakaw lang ka. Dugay kayo kung maabot kung maglakaw ko maoy. Ikaw masagod Delfin. Gipraktis-praktis sa mo ni si Joy anang motor. Tanawa, magsigil hinog sa sakay ang motor bisag wa pa lisensya. Kinsa may manakop dinis bukid na to, uy. Wa bitaw. Ang akong gihunahon na ba, mao man ang iyang panghidaron. Sige your high school para man na. Nya gipa-drive mo anang atong motor. Mas mayo ng babae nga magkamaong mo drive, oy. Nindot sa kung tanawang babae nga magkamaong mo motor. Nindot bitag, madisgrasya. Ay magampo man lang nga madisgrasya. Naunsa ka ba? Nagiayo ko manatawon og tudlo. Kamayo ng mudag motor aning Joy. Bahala mo ha, bahala mo. Magtuman magit mo sa inyong gusto. Babayang buhat ang imong anak, oy. Uy, gitudloan mo anang pagdadas motor. Na, naglalis naman noon mo maoy, pa. Ato na ko, aron mapalit na nako akong mga requirements para project. Og manara ba to ipas? Hindot gid akong feeling basta magsakay na kog motor. Feeling nako, maayo na kay kong mudag motor. Maayo man sa kong motudlo si Papa nako. Maayong tag, tumano ni Papa ang iyang saad nako nga paapilon ko niya og motor racing sa umaabot. Iro nga mula pang. Hindi kaya nako. To ana. O sige, sulti ko ninyo, Delfin. Ikaw masagod, Elvira God. Sabak ng baba mo. Nababaan mo na nahitabo ni Joy. Dunggan kag dautang hangin. Dungkag daw tang hangin ba, oy? Ing na noon, nga di man gud maminaw na ako, God. Di man gud mo pato og sultihan. Tanaw ko salita mo sa tuwa anak. Niya, nilandig sa ospital. O kag to mo pa mabalik sa panimot ang atong anak. Ayaw ibasol na mo ang nahitabo. Kay may nang mudag motor ning atong anak. Matugpas nakakita, may iro na kalit nga ninabang. Unay naingnan sa iyang pagkadisgrasya. Disgrasya lagi hapon. Niliyog na nga itong anak. Doktor, tawag na ito, Dr. Delfin. Wala man dahi kay daw nahitabo sa atong anak si Joy. Okay lang yung kahimtang. Kaya nakatubag man siya sa mga pangutana sa doktor ganiya. O nakaila pa taon siya nato. Pasalamat tas Ginoo mo ni nahitabo. Kay kung si Bakog na amnesia pag atong anak, sus Ginoo ko. Ay naunsa magkaoy. Wa maunsang atong anak sa maong disgrasya. Naan sa gaan ng dautan mong sulti diha. Pa, naglabad ang akong usa inyong lalis, uy. Matuog lang sa ako. Hilong na diha, Elvira, ha? Hilong na. Ay pagsigig yaw-yaw diha. Ay, magkapasamot kas gibati ni Joy ng sige mong yaw-yaw. Pa, karon nga nakahuman ako sa high school ba? Unya, hibaw man gyud ko nga di ko kaskwela sa college. Manarbaho na lang ko. Oh, sige. Ikaw ang hibaw, Joy. Asa mga pagtrabaho? Ako ang nurse ini nga company. Maong gipatawag ti ka kay may nabantayan manggugong diferensya sa imong mata. Ha? Sa akong mata, nurse? Kaya naunsa man di ang akong mata? Ayo, as in itumra. Ginoo ko. Nausa ba kaya ning usa ka mata sa akong anak, doktor? Kadiyot. Kay may lain kong buhaton, ha? Ngano na ko ang mga murag flashlight, Dok? O, sa bahaton mo sa akong anak. Kadiyot, ha? Uy. Kinahanglan gyud ni siyang operahan. Ha? Surgery, Doc? Gihatagan ko og letter sa doktor para sa among company. Og nakasuwat, nga kinahanglan ko ng operahan gyud ang akong pikas mata. Kay posible ko no nga mamatay na kuno ang ugat sa akong mata, maong dili na kuno mo function. Og susihon sab, kay posibleng inborn ni nako. Kung inborn man gani, bisan pa kuno og tambalan ang akong cataract, dili na kuno gihapon makakita ang tuon akong mata. Ang akong mga pangutana mao kining mosunod.
Unang pangutana. Nakalimot na gyud ko kung kanus-an ako mabantayi nga dili na makakita ang usa nako ka mata. Inborn ka ni nako o tungod ni atong pagkadisgrasya nako sa motor. Ikaduhang pangutana. Pagkahuman ako og disgrasya, may nag-ingon nga manukon ako nuko. Dili ba di ay makakita ang usa ka mata anang mga manukong tao? Ikatulong pangutana. Maoy sulti sa doktor nga operahanan ko nuko. Pero wa pay kasiguruan nga makakita ko. Kay og inborn ko nun posibleng dili na gyud makakita ang akong right eye. Magpa-opera ka ako? Mahadlok manggug ko sa gastuhan kay basing dako unya wa mi daghang kwarta. Mga pila sab ka ang magastos sa operasyon. Ikaupat og katapusan. May plano ra ba ko mo trabaho abroad? Nining sitwasyon sa akong mata, dili na ba ko makapa-abroad? Kung maoperahan ko, dako ba ang kasiguruan nga makatrabaho o maka-abroad pa ko? Palihog tabangi og tambagi ko. Kini ang akong suliran, Joy. Mayong adlaw mga sukintig paminaw, kini si Attorney Elaine Bathan. Kinisab si Dr. Rene Obra ang kaabag sa inyong suliran. Karong adlaw, mag-uban ta kuyog tatungod kay ako usa ka abogada. Ug ako usa ka medical doctor. Kami gihapon sa ko ang partner ang muhatag ninyo og tambag ug tubag sa inyong mga pangutana o problema na may punto medical, Punto legal, emotional, personal o problema sa mga ginadiling drugas. muna na mo pagdugay, ipadala inyong suwat sa suliran_612@yahoo.com. Or sa atong Facebook account, kini ang akong suliran, official writer's page. Padasad atong ipadala sa 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Karong adlaw. Center, taga Kinugitan, Misamis Oriental, si Joy, 24 years old. Okay. Punto medical, kini ang problema, partner, nabati na to. Yes, punto medical ang iyahang problema, ang iyahang manggong concern sa iyahang drama partner. Di siya makahinumdum kung kanus-a lang magsugod nga di makakita ang iyahang right nga mata, no? Ang tuo niya nga mata. Ang iyang mahinumduman nga iniguman ko no katong nahuman siya na disgrasya sa motor na ay moingon niya nga manuko na kuno siya. Bihang nakatrabaho siya sa kumpanya, nakitaan kuno sa company nurse nga naa siya katarak og paghiling sa espesyalista sa doktor, nahibaw-an ko no nga kinahangan ko ng operahan ang iyahang tuo or iyang right nga mata. Una niyang pangutana, wa na gid kuno siya kay nung partner kung kanus agad na nahitabo kay wa man gid kuno siya kabantay about sa iyahang mata. Inborn ba ka to or tungod ato na disgrasya siya sa motor? Nga mura siya na cruise ice. Murag dili man sila pa na cruise ice ug motor vehicle accident ka. I think partner, depende ba ya? Kay kung naparok iyahang ulo and na ay problema sa iyahang nerves, Oh, pero something. Pero it could be more of a innate or inborn para sa ako, partner, no? Kaya kana bugong kanang kana magong atong gitawag nag-lateral rectus muscles, murag naan mo gina siya from the very start nga nataw ta, no? Ma-corrected ni siya sa mga doctors sa through some surgical intervention, no? Kung maparok ang imong ulo, nya na mga nerve nga na ma-damage, maybe it will not be the term nga cross eyes or murag kag malibat ang mahitabo. Kung dili murag kag naay infection or naabay ingnon ta kanang asymmetry yang dapita, no? Murag ito asymmetry, dili na siya symmetrical both right and left eye, no? So kinahanglan gini siya mo undergo further nga ingnon ta diagnostic procedure siyang mata, partner, no? Okay. Yang ikaduhang pangutana, pagkahuman kuno ni nagdisgrasya nay nakaingon nga nahimo siyang manukon. Dili ba di kuno makakita? Dili ba di ay makakita ang usa ka mata kung manukon ang usa ka tawo? Kita ramang gapon na magalikoy kauban sa basketball sa una, partner nga manukon may kay mo shoot. Nga mo na. Gopet pa ang kanang tarong og mata. Tarong og mata. So ang tanaw lang nimo siya manukon or may pagka ano ta gitawag mo nag lahi po nang libat mao ba na, partner, no? Libat Cross-eyed man, Pero ang iyang pagtan-aw tarong ang iyang pagtanaw nimo, ikaw lang ang imo lang pagkuan sa iyang mata, asa pit mo focus, dili ka makakuan makasulti nga ikaw di kitanaw kay mo lagi na manukon or cross eyes. So makakita ra gyapon nga ng tawo nga cross eyes, no? Okay. Og yang ikatulong pangutana mo isulti sa doktor nga operahan kuno siya. Pero wala pa sure kung makakita kuno siya kay ug inform kuno na posible nga di na gyud kuno makakita iyahang right eye. Magpa-opera baka siya kay mahadlok ba pud siya sa gastuhan, partner. Depende sa resulta sa further diagnostic procedure, no? Kay kung mga other
eye problem like kanang mga katarak or uban nga mga eye problem, this can be operated on. Pero kung inborn ni siya partner, inborn ni siya, akong mahinumduman sa mong iinti subject sa una, medyo part na gid na sa imong pagkatao. Di ko na ma-reverse kung inborn. Maglisod na gid na. Pero kung other eye problem like I'll repeat katarak or sa diha pa nga mga makurian na baroy kuan diha na baroy ongoing nga lesion na nagtubo, pwede na siya maoperahan. Iyang katapusan pangutana partner, nga magud siya plano nga mo abroad. Di ba ka kuno siya abroad kung ingon ana iyahang mata unya akong operahan, sure bagyod kuno nga maka-abroad pa siya. Oy. Depende lagi na. Kung ako ba akong i-suggest na niya, doon ni siya partner og usa ka ophthalmologist, no? Ang ganing ophthalmologist mo ni mga doctors nag-specialize sa mga problema sa mata, no? Lahi ni siya sa optometrist, no? Kaya ng optometrist, doctors lang yapon sila pero ang ilang specialization is more on the kana mga eyeglasses, no? Doctors lang yapon ang tawag nila pero kining ophthalmologist mao gini sila yung mga medical doctors nga nag-specialize ning spend lang another number of years to specialize problema sa mata. Okay. So sila gyud pinaka-appropriate nga mga doctors nga imong duolon to determine whether or not nag-surgical intervention nga paghimuon sa imong mata. No? Okay. Mga sukindig paminaw, hinaut-unta nga namoy nakutlo na pagtulunan karong adlaw kini si Attorney Elaine Bathan. Kini sab si Dr. Rene Obra. Daghan kayong salamat sa inyong pagpaminaw sa atong tulumanon. Hangtod sa sunod na sugilanon din higapon sa tuang programa kini ang akong suliran. Gikan sa RMN Production Center, Radyo Mo Nationwide. Tatak RMN. Daghang salamat. Ug mayong adlaw.